Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Migo gwapo! Batitay? Na. Ako lagi ni Migo gwapo. Nakadalami-lami diha. Oh, ha? Oh, dali. Sakay na lang. Magpalit og lami-lami. Dali. Sige. Da. Kamaon ako abli putahan og sirano. Mayroon nga niya ka. Palitan di kag konsumo ninyo. Sige. Yay! Larga nami! Daga nami! Ay lang kay pagkiat, ha? Ay lang pagkiat kayo. Sige. Di nakiat batitay. Pero, katawa lang batitay, Migo, ha? Ganahan man katawa batitay. Oo, pwede lang mo katawa ka. Pero, kanang hinay lang katawa, ha? Kanang wala tingog ba? Kamaw ka, na? Oy! Kamao batitay katawa nga dili tingog. Tabon man batitay kay uwawan batitay. O, kana. Mo ni katawa sa usa ka dalaga. Dalaga? Oo. Dalaga ka na, di ba? Mao nga, di ka na nga magbinata pa. Oo! Ingon bitaw manang imak nga dalaga na batitay. Mao, ligo na permi batitay. Ikaw, Migo, dalaga na sap ka? Ha? Parehas ta, pero dili ko dalaga. Ulitaw ko. Ako dalaga, ikaw ulitaw. Oo, mao na ako. Ulitaw na. Usa may gusto nimong kanon? Siupaw. Sige. Mangaon tag siupaw. Yay! Ngaon may lami-lami ang siupaw! Yay! O sige, padayon mo sa trabaho. Magpangandam demolition. Ge. Pero hain naman to atong singer, wa naman mabalik. Nang imang, buota na magyug ka, no? Ako, kuhan ba, nag-uli na magyug ta? Pagitaas batitay, be. Ay, sa ragot, nanugo ka na ko. Palihog lang ng imak, palihog lang. Na malihog. Pagitaas batitay. Unsa mo sa ni batang, buha mo lang kalit. Ay, sir! O, sir Ako ka. pangitaon ng atong singer kay gilaay ng atong mga silingan. Way nagkanta. Bisag unsaon. Diha ka na pungkol. Sige nang imak, dili pungkol. Tigyo ni magtimaas patitay sa ko ipang mangno niya da. Mukalit lang kawagtang. Hala. Dagan tao din ni oy. Oo, dagang tao. Pero, ay lagkos kayo mong tingog, ha? Na naman? Mao lang. Aron, dili sila magkabantay na to. Basi mangutan na sila kung kinsa ta. Sige. Di lang ko kusog tingog. Sige. Dali. Dito tang dapita, sa mga pagkaon. Dali. Anton? Uy. May kailan Trixie nga niya din eh. Udah kakita na to. Alam ka pagtingog, ha? Batitay? Oo, di lang tingog batitay. Kay suko niya na siya, isubra ba na ako? Hello, Anton! Hi. Kaysa mo itong kuyog? Akong kauban sa opisina. Ay, mao pa? Wala mo magkuyog karon si Trixie? Pero magkita lang mi karon. Doon lang may gipalit din eh. Miss, dali na. Dali. Wa ko tingog ni Guno. Gusto yung gibuhat. Nga dili ka mo tingog.
pirmihagin ha. Basta, doon ako'y magkailang nga muduol ako. Ha? Oo, di mo ko tingog. Buotan man batitay. Naaman utok batitay. Oh, nahibaw ko. Nakaiutok. Busa, tabangan ka. Dali. Dito tang dapita, oh. Doon ako'y paliton dito para nimo. Hala, daganduan, migo. Ganahan ka mga duaan? Oo, migo do. Ganahan, man ko duwa. Pero dako naman ka. Di ka ngay magduwa pa. Ay, ganahan pa mo ko magduwa, good migo. Kay, wama ko duwaan sa mo. Sige. Pagpilig, ganahan mong duwaan. Ay, mas batitay og sinang ima ko pa mo yung taon mabalik bisag usa nila. Lino! Hay, pastilan, Lino! Ano pa sila man ang hybrid batitay? Ngano ikaw may nabalik gini ng imak? Mahadlok na ko mo atog laing lugar. Unya, unsa may mo nasarap taong mga balita taong wa magkabuhat tulay lugar. Kuan kanang si Batitay, wa gyud nako makit Usa! Di ni mahimo nang kinahanglan mo uban kong pangitan nimo ng imak. Ambi sungkod ako ambi. Hala, mimigo. Oh. Sud lagi ta, karinderiya. Niya din ang tubag sa mga pangutana. Mangog kong tanagod. Wala. Umot man sudan, migo. Oh, bitaw. Humot kayo. Sige ha. Mag-order ta. Sige, migo. Kakaon ako order. Ha? Di makaon ka ng imong order. Di na makaon. Sige. Lingkod lang ha. Ako'y mag-order ato magkaon. Ay, kisam ka ning nanawag. Uy, si Nancy man di ay ni. Hello, Nancy. Nga nang nanawag man ka. Ganahan ako mahibaw kasi ako nakita karon best. Unsa? Kaya nga naman di ay. Unsa ba mo nakita karon? Ang imong boyfriend ang ako nakita kauban ang usa ka babay. Unsa? Di mo sila makit eh. Diya sila sa mall. Nagasugat mi. Ako pa gani silang gitagad. Og si Anton na ang misulti nako nga kauban ko nun niya sa opisina ang iyang kauban. Sure gid ka ha nga si Anton ang imo nakita? Ay o lagi, si Anton lang ang ako nakita. Og may kauban siyang babay. Best, guwapa ra ba? Unsa man kuningan sa babay? Misulti ba si Anton nimo? Wala siya masulti pero tuwa na sila sa kananan. Mahalon nga kananan best. Meaning, importante para ni Anton ang maong babae. Kaya iya magining gidaog mahalon nga restaurant. Oh, basin tinuod lang nga kauban niya ni sa opisina. Oh, posible. Pero, makapahibong lang at tinagdan sa imong uyab sa maong babae. Best. Kaya nga naman di ay. Unsa may tinagdan ni Anton sa maong babay? Giagak din niya, Trixie. Gigunita niya ang kamot. Loving kaayo sila. Panduway! Hain sila ni restaurant! Kay ako nga pason! Sige na. Kaon na. Lami lang chicken din eh. Chicken maninumi ko? Oh, chicken na. Fried chicken. Sige na. Kaon na. Yay! Ngao na mi! Sige. Pag kinamot lang. Panginaw lang niya. Sige. Kakaon na batitay. Kakaon na chicken batitay. Sige, kaon. Kaon na. Wow! Sarap! Ayaw pang sige tabi. Kung magkaon ka. Kaon lang. Sige, migo. Di na tabi batitay. Kakakaon na lang batitay. Sige. Mga unta. Aron na. Magkapauli ka na sa inyo. Lino! Ay, nausap ka na aram na ka diha. Dali! Ay, ninong ko kape ka diyo tingin mak. Lino!
school ba? Ug hain na karon na akong Utasa. mahutaon. Hoy, Usa ni balita ha? Hain mas patitay. Wa nas batitay Lino. Gikidnap, gikipipi. Usa ipi. Gikidnap na gyud. Gikidnap na gyud batitay. Gikidnap. Gikidnap. Kisa na kidnap lang, ha? Ngayon nakasulti ka lang, ngayon na nagkikidnap at matitay. Tungod kay dunay nakakita niyang misakay sa usa ka auto. What? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!